pangsudan o bayad utang. Bayad ko. Anak kang dun yung magnegosyo ta. May kanta kamay, lipay na ta. So may bundag mga boss. So karon na karon diri sa sentro ng Bubok. So mag-abri mi og bindo. Si Books ugot lang malakas. Kami na ako mo, ibalik na dito mo. Kami na ako, ibalik na dito. Sige na, ito niya po. Pero, abrita mga boss. May panglot. May pangbukas. Babae ng tang boss. Hindi ako bubusin nyo. Ang tapat na mong giputang bindo. Mga kayo kayan. Malagakay po rin nato. So, nakasulod na rin pinditi din no? Kailan dito ka mamawos? Kasi isabot na ito, boss. Tunga mo, boss. Abi na ko iskalibo na yung mga tagsiya, boss. Ha? Abi na ko iskalibo na yung tagsiya. Mura, yan na mo kukuhan. Ha? Ito ko one time sa ron ba? Ayun, nabi na sakit sa tinahin, ha? Tinahin, kini? Ito po sakit. Wala gina ginapatrabaho kay boss, balay boss. Asa ima kaniya? Ogot. Buwan station sa mo ni? Ogot. So na jud may pangsudan. Boss, na may pangsudan ng bayad utang. Bayad ko. Anak kang dun yung magnegosyo ta. Yung kanta kamay, lipay na ta. Kante, makabayad ka sa mga utang. Di ba, boss? Boss? Oo. Yata maluya, god. So, bali itong area, mga boss. Na ukay-ukayan. Sa doon sa bindo. So, nanay mga pinditi rin daw. Mga knockbox. So, atong, ano, ugihan mo yap.